10. Okay, in the book of Romans, chapter 10, verses 13 down to verse number 15. Gangyo ka mo sa pagpanindog. Uban ka na ko. Romans chapter 10, verses 13 down to verse number 15. Okay, nakita na ninyo si Iman. Okay, so ako yung mabasa sa verse number 13. Kamu may mabasa sa verse number 14 and then dungano na to sa verse number 15. Okay, so the Bible says, verse number 13, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Okay, verse number 15, everybody read. And how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things. Shall we pray? Precious loving Father, Lord, salamat Ginoo ning takna sa kabuntagon. Salamat Ginoo nga diin kami makapadayon sa pagsimba amahan diya sa imong ngalan. Lord, salamat Ginoo sa mga Kristohanon. Salamat Ginoo sa protection, sa tibok simana Ginoo, ikaw Ginoo nagpanalangin, naguban ka namo. I pray, O God, this morning, akong pagampo nga diin ikaw magkatabang mula ang Espiritu, magalihog sa mong taliwala, ang imong pulong masabtan sa simple o giyano nga pamaagi, gamit ako amahan, isip instrumento lamang, ayaw tuguting akong kagulingon na padako, apan ang imuhang ngalan, Lord, unas tanan kami nangayog kapasayloanan sa mga kalapasan, nga nabuhat na mo, nga wala ka malipay. Lord, ikaw Ginoo mag-auban, madlo nga Ginoo ang buhat sa kaaway. Ikaw Ginoo maghatag dakong kadaugan sa panimbaho ni takna sa kabuntagon, bisan sa tibok nga adlaw Ginoo ikaw magabless sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. Makalingkod ka mo? Okay, so pasensya na kay nasiguro yung mga time nga muagsyog piaok atong tingog. Tingala na lang tang ano man eh. So basi niya mo kalitag kakuan ba? Mo piok, okay? Sige, so ninintak na sa kamuntagon, another lesson, no? Sama sa akong gikaingon. So atong gisgutan mahitungod sa unsa ang kahulugan sa Biblia sa akong kinabuhi. So naa ba kay Bible karon gidala? Amen, no? So unta di ginato kalimtan ang Bible, okay? Kay gitawag og Bible Baptist. So dapat naa gyud tay Bible, no? Kay makonsensya ba tao yan, nakasakay na tagsakinan, or unsa ba, padulong na kasimbahan, or naabot na kasimbahan, nalimtan mo yung Bible. No? So dapat naagyod tayo Bible. Okay, so the Bible says in verse number 13, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they hear, how shall they believe in whom, in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? And how shall they preach except they be sent? As it is written, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things. Kung mo lang taon last Sunday, no, atong gipasidunggan, atong gipasalamatan ang mga Kristohanon nga nag-involve sa buluhaton sama sa pagsulwining. No, so kung mo lang taon atubangan sa Dios, ang mga tao na nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. In verse number 15, how beautiful are the feet of them that preach the gospel of peace and bring glad tidings of good things. So sa ato kay mga taon, mga tao nangadto sa atong balay, walay laing gidala kundi pulong sa Ginoo. Now gikan sa kaluwasan hangtod nga naluwas ta hangtod sa atong kinabuhi karon. Dili magsilbi og dili pwede nga ang pulong sa Ginoo maset aside sa atong kinabuhi. So ang pangutana karon, unsa man ang kahulugan sa Biblia sa atong kinabuhi? Unsa man gyud ka importante ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi? Unsa man gyud ka kanang kadakog bili ba sa imong kinabuhi? Or basin ba ordinaryo na lang ning libro? Di ba? Orag makabasa tag Bible ani, sandira. Hello. Di ba? Dugay na kay atong Bible, pero murag limpyo paghapon kayo. Nagdikit paghapon ang papel ba? O, timailhan nga, wala gayod na abrihan. Okay? So, in 2 Timothy chapter 3, verse number 16, the Bible says, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, and for
instruction in righteousness. So ang pagbaton sa pulong sa Dios mahinungdanon kini sa pagtubo sa usa ka Kristohanon. Amen. Diha sa grasya o kahibalo ni Hesus Kristo. Ang sumbanan diin ang usa ka Kristohanon mao ang modumala sa iyang kinabuhi sa matag detalye makita sa mga pahina sa pulong sa Dios. So atong lang tawon kung ang pulong sa Ginoo atong i-evaluate ang atong kaugalingon kung kining pulong sa Ginoo midumala ba sa tuang kinabuhi. Nakita ba nga the Bible says nga dili lang kita tigpaminaw apan tigbuhat or na makita ba nga ang pulong sa Ginoo na aplikar sa atong kinabuhi. So nga ang pulong sa Ginoo dili lang ginabasa apan makita sa atong kinabuhi o kini gikinabuhi ba sa atong Kristohanong kinabuhi. Now, mao ang tumong nato sa atong pagsimba, una para magkapasalamat sa Ginoo. Ikaduha, aron makakat-on og maaplikar ang matag pulong nga atong nadungog. Busa inun-ana ka importante ang pagpaminaw ilabi na panahon sa pagsimba. Amen? Busa kung panahon sa pagsimba, no, I know nga Sunday ra mo nakita sa imong higala, no, dili malikayan nga maka-istoryahanay. Pero kung panahon sa pagsimba, panahon sa naay pagwali, importante ang pagpaminaw. Amen. Aron kita makakat-on. Amen. Og aron dili lang kay atong ginapaminaw kundi atong maaplikar sa atong kinabuhi, no? So ang katuyuan ni ini nga leksyon mao ang pagpahiangay sa mga bag-ong Kristohanon nga dunay mga sukaranan sa Biblia ug unsa kini may kalabutan sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. So kini nga lesson karon, ang purpose niini labi na alang sa mga bag-o nga Kristohanon, kung unsa ang pulong sa Ginoo maggiya sa atong kinabuhi, unsa ka importante nga ang pulong sa Ginoo mao ni sumbanan. Aron ang atong pagkinabuhi isip usa ka Kristohanon nakapahimaya pa sa Ginoo. Amen? Hello? Kay matag adlaw, matag karon og unya, pwede man nga daghang mga temptasyon nga moabot sa atong kinabuhi, pero unsaon man nga atong pagkinabuhi makapalipay sa Ginoo, sa importante ang pulong sa Ginoo. Mauni mo giya, okay? So aron siya makasugod sa pagsabot giunsa ang mga prinsipyo niini mugiya sa matagbahin sa atong paglakaw kauban ni Kristo. So dili ta magdugay, number 1, okay? So number 1, ang pulong sa Dios kay galihok sa kaluwasan. Una gayod diha sa kaluwasan. Amen? So na mga tao nga niadto sa atong balay or nasangyawan ka, dili biya relihiyon gidala. Hello? Karon nagklase mi sa Bible school full time ang namong topic about cults. So among na-evaluate nga ang kaluwasan mao ra gyud gihapon. Pag may membro sa relihiyon, pagbuhat og maayo. Pero salamat ta nga ang gidala sa tuwa pulong sa Ginoo. Amen? Kaluwasan, nakabalota, muna ingon ang Bible, unsaon nila pagkadungog kung walay magtudlo, walay magwali. Muna importante nga ikaw, kita nga Kristohanon, kung nakabalota sa kaluwasan, kung ikaw mismo naluwas, walay rason nga dili nimo isulti ang kamatuoran. Amen? So sa giinguna, dili lang kay kini trabaho sa mga pastor, trabaho sa mga Bible student, or even sa staff, ikaw mismo nga nakabalo og nasayod or nakabaton sa kaluwasan. Amen? Usaw man ako pagsulti, pastor, ang paagi sa kaluwasan kung giunsa ka pagluwas sa Ginoo. That's it. Hello? Okay? So, in 1 Peter, literally, 1 Peter chapter 1 verse number 23, nag-ingon, ang usa ka tawo matawo pag-usab, pinaagi sa pulong sa Dios. So, unsa man na, no? Ang pulong sa Dios kay mauni ang ahinti nga magdala sa bag-ong pagkatawo. Okay? In 1 Peter 1:23, yung Bible ha, being born again, no? Born again. Bot pasabot, it is not, no? We're not talking about religion. Born again, bot pasabot, natawo ka pag-usab, adunay bagong gibutangan kag bagong huna-huna, bagong kasing-kasing, bagong nga desire sa diha nga nalawas ta. Not of corruptible seed, but of incorruptible by the word of God which liveth and abideth forever. So ang tawo walay gahom sa bagbag-os kinabuhi sa tawo. Inumduman na to na. Igo ra to, pwede kita makatambag. O pwede kita makaistorya apan ang adunay gahom lamang sa pagbago mao ang pulong sa Ginoo. Amen? Una mayon sila, pastor, ako ning ipabaptis ang akong anak. Aron mabuutan na
sipyat yug ka, kay daghang maging baptis, pati badlongon. Makita pa nimo sa bulangan, or makita pa nimo anang mga bidyokihan. Diba? Buutan lang Domingo. Pagka magsimba, maurang gihapon. Pero salamat dili relihiyon mo bago. Pulong sa Ginoo. Amen. Anong napurma man tang tao? Tungod sa pulong sa Ginoo. Tao ni mo mga Bible student, naagid po yung mga, no, di ba? Ato magina makita. Diri na gyud naluwas, mingon sila, pastor, diri na gyud ako nasabtan ang kaluwasan. Pastor, pabilin ako diri kay nindot man din mga lagad sa Ginoo, nindot man din naatas Ginoo di ay. Oh, pero always remember, it is not religion ang makabag-os kinabuhi sa tao, pulong sa Ginoo. Amen. Pero sometimes ato lang ning giset aside, wala lang nato ni gitagaagbili. No, ang pulong sa Ginoo makapahumok sa kasing-kasing sa tao. Amen. Makapahumok. So in Ezekiel chapter 33 verse number 26, a new heart also will I give you. A new spirit will I put within you. And I will take away the stony heart out of your flesh. No, obserbahan na ko na to. Ang pipila sa atuwa siguro sa una, murag di pakakita tag mga tao ang katalaw sa pulong sa Ginoo. Naana po ning mga yang people, no? Naana po ning. Pero salamat nga nasa one day nakadungog ka sa pulong sa Ginoo. Natanom sa imong kasing-kasing ang balaang espiritu milihok. Milihok. Manang bisa walay gahi nga kasing-kasing kung pulong sa Ginoo balaang espiritu may mulihok sa kinabuhi sa tawo. Amen? Usahay no, mag-alanganin ta sa pagsangyaw, mag-alanganin ta pagsulti ba? Pagsangyaw. Kaya labi na makakita ka sa tao, imong gilantaw, murag isog man kinig nawong. Murag hadlok man kinig nawong. Murag pag-approach nimo ba, murag gauna na bitaw mong nahuna nga, di na lang kumusuluin nga ni kay murag hadlok na man kinig nawong, murag dagko magig magpatik. Oh. Murag maapo siguro paggawasan iba. Pero always remember nga walay gahi nga kasing-kasing kung pulong sa Ginoo ang mulihok sa kinabuhi sa tawo. Amen? Yun na anak, importante. So, bisan og unsa kagahi ang kasing-kasing sa tawo kung pulong sa Ginoo og lihok sa balaang espiritu, wala imposible nga ang tao maluwas. Okay? So, una, ang mao kini ang pulong sa Ginoo in 1 Peter 1:23 nagingon ang usa ka tawo matawo pag-usab pinaagi sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao ni ang hinti nga magdala sa bag-ong pagkatawo. Okay, so bagong pagkatawo buot pasabot mao ni pattern gikan kanaluwas hangtod karon. Mao ni pattern sa atong pagkinabuhi aron ang atong kinabuhi makapahimaya or malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi. Okay? So letter B, next. Okay, letter B. Ephesians chapter 2 verse 8 and 9. Kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo. Okay? Notice this phrase, For by grace are you saved through what? Faith. Pero ang pagtuo, sa unsa man nga pamaagi nga niabot sa imuha. Okay, now, in Romans chapter 10 verse number 17, nagingon, busa ang pagtuo nagaabot pinaagi sa pagpaminaw. Og pagpaminaw, unsa may gipaminaw? Radyo? Ding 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 ding. Unsa may gipaminaw? Hearing. Ang gipaminaw sa hearing by the word of lahi man nga hearing atong paminaw no, unsa may hearing da pre kay murag makadaog ta pre kay makahatag tag tights. No? Pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, so ang pagtuo dili kalit lang mutungha sa kasing-kasing sa tawo. Kini motubo ug moabot kung ang tawo maminaw ug modawat sa pulong sa Dios. Kung walay pagpaminaw sa pulong, walay lig-on nga pagtuo. Ang tawo karon, imo lang tawo nagtuo Ginoo pero dili kinasing-kasing nga pagtuo. Taman ra sa kaybalo. Okay? Taman ra sa baba. So, kung daghang pulong, mas lig-on nga pagtuo. Busa, ang pagpaminaw, ang pagtuo, kayo mo lang taon ba, ang flow bitaw? Okay, ang cycle ba? Pagtuo ni abot, pero dapat na ay mag-sulti. Ang kasulti, naminaw ka, diha ni mo nasabtan. Okay? Kaya ang atong nasabtan sa una, sayop,
nga paagi sayop nga pagtuo, pero salamat nga naitawo nga gigamit sa Ginoo, naabot sa tuwa, atong napaminawan, napasabot, mo na nga naa ka diri karon. Amen? Okay, next. Letter C. Jacobo, James chapter 1 verse number 21 nag-ingon. Ang pulong sa Dios nga nakahimo sa pagluwas sa inyong kalag. Okay, kana nga phrase James 1:21. Wherefore lay apart all filthiness and superfluity of naughtiness, and receive with meekness the engrafted word, which is able to save your soul. Pastor, dapat di pastor. Ingon mo diha nga, lay apart all filthiness, tanan nga mga mahugaw aron maluwas ang atong kalag. Ingon si James So dapat ato ning klarohon kay basi mingon tagla ang kaluwasan di pinaagi di sa di kita magbuhat og sala. Likayan gyud nato. Pero kini nga verse giingon ni James in James chapter 1 verse 21, wala kini naggahisgot sa kaluwasan sa atong kalag diha sa impierno. Ang kaluwasan, ang gihisgutan niini kaluwasan sa kalag sa adlaw-adlaw nga kinabuhi, mauna ang sanctification. Set apart. Okay? Hello? So, nga naman pastor, okay? Ang gisulatan ni James niini, mga magtutuo. Mga magtutuo na. Mga Kristohano na. Mabito nang patay ang pagtuo kung walay buhat, mga magtutuo ang gisultihan ni ana. Okay? So, ang konteksto kay pamatasan og kinabuhi. Ang context ni ani, pamatasan og pagkinabuhi. Kay basin ba? Muklaim tang aluwas, muklaim tang Kristohanon, pero sukwahi kayo atong batasan og ato ang pagkinabuhi. Napaingon nila grabing batasan, di makaog iro. Saan po pagkaon sa iro? Murag pasambingay lang ba? Pero sa diha nga naluwas ta, nakabalotas kamatuoran, ang natay Bible nga atong gigunitan, ang atong batasan, makaon na sa iro. Okay. Sige. So, dapat isalikway ang sala, mauni ang problema gihapon sa mga magtutuo. Ano man? Kay nagpuyo sa sala. Hello? So, aron maluwas ta sa mga sala, gikinahanglan ang pulong sa Ginoo nga atong tagaan og dakong pagtagad. Ganong dali rata matintal tungod kay wa ta kahibalo or wa tay kahibalo sa pulong sa Ginoo. Aron makalingkawas ta sa mga butang nga di makapalipay sa Ginoo, dapat kabaluta unsay prinsipyo nga gitudlo sa Bible. Hello? Pag mingon ang Ginoo nga ayaw ni ana, dili na dapat dili ta ana. No. Okay? So ang pulong sa Ginoo may mutabang kanato. Okay? So letter D, ang katingbana ni Pablo sa ebanghelyo naglangkob sa upat ka bahin. Sa 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 14, mauni ang giwali ni Pablo. Okay? So una, makita nimo dira in verse number 3 sa 1 Corinthians chapter 15 verse number 3, si Jesus namatay alang sa atong mga sala. Mauni ang good news. Okay? Unsa man ang good news? Unsa man ang gospel? Okay? Si Jesus namatay alang sa atong mga sala. Verse number 4, gilubong. Sa verse number 4 to 7, nabanhaw gikan sa mga patay. Okay? So mauni ang subay sa mga kasulatan. Okay? So ang pulong sa Ginoo, number 1, una, naglihok sa atong kaluwasan. Salamat na igigamit sa Ginoo. Gidala sa pulong sa Ginoo, gidala sa Bible, nakabalota ang atong pagtuo, gisubay na to sa unsay gisulti sa Bible. Okay? Dili relihiyon ang makaluwas, dili relihiyon ang makabago, pulong sa Ginoo. Amen? Sa amon pastor, ilaparo? Dili. Okay. Number 2, sanglit na luwas ka sa pulong sa Dios, kini kinahanglan ang imong tibuok, dili mawala nga giya, aron sultihan ka unsaon pagkinabuhi. O kana nga pagkinabuhi, mauna ang pagkahulagway diha ni Kristo. Daw, lisod kayo ang pagkinabuhi sama ni Kristo. Pero, mo nang gikinahanglan ang grasya sa Ginoo. Amen? So, unsaon man na to pagkinabuhi nga masubay, mauning gikinahanglan na to ni. So, letter A, matag importante nga pagpalit, sama sa gadgets, kagamitan, o uban pa, giubanan kini sa manual, nga gikan sa tag-iya,
nga magsulti kanimo unsaon paggamit niini. Kung dili ka mosunod sa libro, dili kini mo andar or posible nga magguba. Sabot pasabot, kay ang Dios man mo'y nagbugna sa tawo, unya sa diha nga naluwas kita, nahimo kitang anak sa Dios. So mao kini ang manual nga gihatag niya sa atoa aron ang atong pagkinabuhi nasubay uyon sa manual nga gikan sa Dios. Amen. So murag sama ni ba nga kana bitong gapalit ka og gadgets or unsay may gipalit nimo nga naay pakapin manual. So ang purpose niya na para kabalo ka unsaon ang sakto nga paggamit og dili maguba. So kita kay ang manual kisa may for example, gapalit kag washing ang manual kay relo or ang manual unsa man na cellphone. So unsay manual sa unsay gamit nga imong gapalit, ang manual mao pud na. So ang manual gikan na siya sa asa man gikan ang manual sa naghimo ana nga kagamitan. So kita pod tungod kay giluwas ta si Ginoo, ang Ginoo may nagbugna sa tawo, ang manual asa man gikan? Hello? Unsa may manual sa tawo? Unsa may manual nato? Aron, unsay purpose? Aron makabalo or unsaon paggamit kining atong kinabuhi. Hello, aron dili maguba. Mga bitan ang daghang mga kinabuhi nga naguba. Kung imo lang tawo daghang mga kinabuhi nga naguba tungod kay walay manual. Pero salamat ha nga atong kinabuhi sa una imbes hapit kita gikan gyud sa pagkaguba. Gikan sa pagkaguba, pero salamat nga nakaplagan nato ning manual. Amen? Mao nang atong kinabuhi na tarong tungod niini nga manual. Kay kini nga manual gikan ni tag-iya, gikan ni sa nagmugna ba? Aron ang atong kinabuhi dili guba. Okay? So ang Dios man ang nagmugna, okay? Ayaw pagsalig sa diskarte sa imong kaugalingon tungod kay dili tanan na hibal-an nato. Gusto sa Dios nga ang Biblia maoy atong basihan sa atong pagkinabuhi. Letter B. Ang Biblia mao ang manual sa tag-iya nga gikan sa Dios para sa imong kinabuhi. Ang Dios dili magluwas kanimo. Tag-as atong mga kuano, okay? Kanimo ug magtawag kanimo nga walay klaro or eksakto nga direksyon. Apan kinahanglan nga magsubay ka sa libro. Nababo sa Psalm 119 verse number 133. Order my steps in thy word and let not any iniquity have dominion over me. So letter C, ang Biblia mao ang balaod sa Dios nga angay sundon sa tanan nga magtotoo. Psalm 119 verses 11 to 12. Thy word have I hid in mine heart that I might not sin against thee. Blessed art thou, O Lord, teach me thy statutes. No, kung kabalo kita nga insakto, apan wala nato gibuhat kana sala at tubangan sa Dios. Example, pagtahod sa gibutang sa Dios. Amen? Importante, no? Kay, ang Biblia, mauni siya ang balaod sa Dios nga angay sundon sa mga magtotoo. Balaod, when we talk about law, dapat kita nga Kristohanon, kita may una nga nagsunod sa balaod. Amen? So dili ning balaod na gitudlo sa uban nga mga sikta aron maluwas, but makita ang pagkakristohanon nga kita nagsunod bisan sa balaod sa panggobyerno. No, usahay naka-stop pero mugo. Diba? Bisan si Paul gatudlo man siya nga dapat obey them that have the rule over you. Atong tahuron ang naa sa mga kahitasan. So kung atong i-apply sa atong simbahan, kung kinsay gibutang sa Ginoo, atong tahuron. Amen? Usahay, no? Usahay, Kristohanon may unang misupak sa rules. Kristohanon may unang misupak sa balaod. Now, we have our basketball ministry, pero subok kay pamandungon, Kristohanon may unang musupak sa rules. Sometimes, ato pang buyan o istorya, kadtong mga na-assign nga gibutang diha. Hello?
Pastor, atong purpose ani pastor kalag, pero unsaon man pagkaluwas sa mga kalag kung kita mismo may nahimong kapandulan? Hello? Pastor, yes, nagsunod ko sa pulong sa Ginoo, pastor, pero unsaon man to kita nga nagsunod ka sa pulong sa Ginoo, kung kinsay gibutang sa Ginoo diha, di ta kataho, di ta karespeto. Apa mo diha? Oh, bato-bato sa langit, matamaan. Likay lampod, likay. Anak ba? Sakit niya. Okay. Amen? Ang Kristohanon gitawag tag law-abiding citizen. So, una, no? We obey the rules unsay labi na sa simbahan. Unsay gibutang sa Ginoo, kanira ba noong wala tay gibuhat, ang atong makita mga sayop. Sige na lang tag panghimantay kamo. Kaya kamo, di man mo angayan diha. Ginsagot tayo angayan na to. Krasya, gigamit, salamat, gigamit as Ginoo. Ha? Kami untay ma-assign diha sa table, kay kami may mga, nganong dili man ikaw, nganong wala man ka. Salamat ang gigamit as Ginoo. Amen? Pastor, mauni atong kuan, pastor, mauni atong kuan, pastor, nganong ikaw may unang supak. Hello? Itudloan tas pagtahod. Pulong sa Ginoo. Ang Biblia mauni ang balaod sa Dios kaangay sundon sa tanang mga magtotoo. No? Nga naman, thy word I have hid in my heart that I might not sin against thee. Makaingon na lang na grabe ni sila, no? Kristohanon, no? Subok kay pamalandungon na makadungog tag mautoy ni diri, Kristohanon man ta ni sila. Oh! Ano man, kay Kristohanon na mismo mo ay naglalis. Hello? Ano man? Kay dili ta kasunod sa kinsay gibutang sa Ginoo diha. Kung paminaw ni mo, sayop, ayaw na lang paglalis diha. Amen? Hello? Ha? Para ni natong tanan. Amen? Para ni natong tanan. So ang balaod sa Dios, Biblia, ang ayan sundon aron mahilikay kita sa pagpakasala. Ang pagtuman importante kayo busa kay bisan si Paul gikalipay niya ang pagtuman sa balaod. Mao ang pulong sa Dios. Romans chapter 7 verse number 22. Ingon si Paul, for I delight in the law of God after the inward man. Ang pangutana karon, ikalipay pa nimo ang pagtuman sa pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ikalipay pa nimo. Or basin nag-struggle ka. Kay di natakabuhat sa unsay gusto sa atong unod. Hello? Apa mo diha? Amen? Okay? So, dito magdugay. Dito number 3. Okay, so at least makapasa sa ika-third point. Okay. So number 3, unsay katuyuan sa pulong sa Dios alang sa usa ka Kristiyano. Literally, ang pulong sa Dios magsangkap kanimo alang sa serbisyo aron ang tawo sa Dios mahimo nga hingpit sa bug-os gisangkapan ngadto sa tanang maayong buhat. Subot pasabot, ang pulong sa Dios mauni ang nag-una nga giya og kagamitan sa usa ka magtotoo aron mamahimo siyang hingpit. So, buot pasabot, ana, dili buot pasabot nga walay sala. Kanang word nga hingpit, ha? Dili buot pasabot nga walay sala, kundi hamtong ligon og andam sa espirituhanong kinabuhi. Maunang bisa klase-klase nga pagsulay nga atong maagian, financial problem or unsa man ang mga problema, ang pulong sa Ginoo mutabang aron kita mamalig-on og makapadayon sa pag-alagad. Amen? So, mauna, another, sa bug-os gisangkapan kanang praise, sama sa usa ka sundalo kompleto og armas. Ang magtotoo kompleto sa kahibalo, karakter og kaalam pinaagi sa Biblia. Okay? And then ngadto sa tanang maayong buhat. Okay, sa verse atong gibasa, ha? Andam sa pag-alagad sa Dios, pagtudlo, pagtabang sa uban, pagpakita og maayong pamatasan og pagbuhat sa kabubuton sa Dios. So literally, ang pulong sa Dios magsangkap kanimo aron, alang sa serbisyo, aron ang tawo sa Dios mamahimo nga hingpit. Walang panahon sa pagsulay, problema, or unsay atong maagian, makapadayon ta.
Amen? Kaya naman, daghang mga promise sa Bible. Na, one time, gagahapon na ako na istorya. Dili siya Baptist, pero luwas siya. Okay? So, ingon siya nga, Pastor, tagang mga pagsulay nga akong naagian, pero salamat ko nga, nakabalo ko sa Bible, unang bisag na ay mga kalisod sa among pamilya, Pastor, usa ra gyud akong gigunitan, Pastor, kanang Matthew 6:33. Ang promise gyud sa Ginoo, Pastor, maagi akong gikuptan panahon sa mga pagsulay nga moabot sa among kinabuhi. Na ang pangutana kita, unsa may atong gikuptan? Basi nagkupot ka sa imong kwarta sa bangko. Unyag, unsay mahitabo, magkinaunsa? Wala. Unsay gikuptan nimo? So mao ni ang purpose sa pulong sa Ginoo, mao ni magsangkap nato. Aron mahimo tang hingpit nga bisan unsay mga pagsulay sa atong kinabuhi, kung i-claim lang nato ang promise sa Ginoo, Lord, ikaw na'y bahala, Ginoo, unahon ti ka sa pagalagad. Ginoo, ikaw na'y bahala. Di ko nimo pasagdaan. Ano ay purpose sa pulong sa Ginoo? Makabalota sa unsay mga prinsipyo nga gitudlo, mga promesa sa Bible nga dapat mo ay gunitan atong kuptan panahon sa mga unsay mo abot sa atong kinabuhi. Okay? So letter B, ang pulong sa Dios nagpalig-on kanimo kini gihulagway sa Biblia ingon nga espirituhanong pagkaon. No, tanawa lang to Job chapter 32 verse number 12. Neither have I gone back from the commandment of his lips. I have esteemed the words of his mouth more than my necessary food. Jeremiah 15 verse number 16. Thy words were found and I did eat them. And thy word was unto me the joy and rejoicing of mine heart, for I am called by thy name, O Lord God of hosts. Kung imong lantawon, mauni ang espirituhanong pagkahon in 1 Peter chapter 1 verse number 2 at 1 Peter chapter 2 verse number 2, gihulagway kini sa usa ka gatas. Another, Psalm 119 verse 103, gihulagway kini sa usa ka dugos, tamis. Proverbs 7 verse number 2, usa ka mansanas, gihulagway sa usa ka mansanas. Luke chapter 4 verse number 4, usa ka tinapay. Okay, Isaiah 55 verse number 10 to 11, ang pulong sa Ginoo gihulagway sama sa usa ka tubig. Hebrews 5 verse number 12 to 14, gihulagway kini sama sa usa ka karne. Busa dili pwede nga ang Kristohanon mokaon every matag Domingo lamang. Hello? Tambok ta physically pero niwang ta spiritually. Kaya ang pulong sa Ginoo mauni ang pagkaon sa atong kalag. Munang na yung mga luya kaayo atong kalag, luya kay atong espirituhanon nga bahin, tungod kay wala kaayo na to kinipakan pinaagi sa pulong sa Ginoo. Busa, bisag unsa kita kabisi, importante gyud nga matagaan nato gigayon ang pulong sa Ginoo. Kay kung imong lantawon gikan sa kaluwasan hangtod sa atong pagkinabuhi, dapat naagi nato ni. O dili lang kay gigunitan, dili lang kay ginabasa, ginabuhat. Amen? Gipaningkamutan grasya sa Dios nga atong maaplikar unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. Amen? So ato ni padayon next Sunday, hoping and praying nga napahinumduman ta unsa ka importante or unsa man gyud kahulugan sa Biblia sa imong kinabuhi. Amen? So let's pray, Lord. Salamat Ginoo sa imong pulong. Ikaw Ginoo mag-bless niadto sa ngalan ni Jesus. Amen and amen. So let's